nga tao. Hala, ilang taon? Hoy! Jimmy, ulong nga ilang taon? Wow! Ipalitan man ko ni mama ug papa ug pan. Di ko manghatag. Kaon dai ko diri sa pultahan. Daghan man kaayo ni di gyud ko mohatag bisag kinsa pay mo anhi diri di na ko hatagan. Tilawan daw nako ang gipalit ni mama nga pan be. Gikan sa kuan palitan. Wow, lami ay tamis kaayo. Pero dili man ko malipay kung ing anion ako pagkaon nakabutang diri sa silupin o sa kuan. Ako din ning ibutang og kuan daw sa saging. Adto tayo lagi ba kay daghan sa pan to daw. Na, dali man to si Gibart. Di atong kabaton niyang pan kundi siya manghatag sa tuwa. Nga masuko to siya. Di man na masuko kay gikawat wa man nakabalo nga kita nagkuha. Aw, sige, tara. Tara. Ayo. Ayo, Gibart. Gibart. Ano sila? Mga sayok, di sila. Uy, Gibart, gibalik na kasi mong papa og isa ka putos nga pan. Tagay mi ron-ron bay kay gutom ni ba. Sige na, good Gibart. Dili daw ko mangatag oy ana si mama. Matukan man ka na di ka Di manghatag. man gyapon nimo na mahurot ug ikaw ra mo kaon na. Mahal mang isa ani, tag 40 man ang isa. Bad man di manghatag. Naday mo 40, tagay ko yung 40 be. Bisag isa lang gud tunga lang mi ni Jimmy. Tagay ko yung 40 be, tagaan ta mo pan. Gibart, pananaw ko nang gitaguan si mong tiyan. Kini, dili oy gitugnaw ra ko. Itugnaw, dalo jud kayo. Bantay lang kagog nami pan, manghatag pud. Daw be, tanaw na to pan bagid na be. Ayaw ba kay tugnaw kaayo si Jimmy o mangusi. Itugan na kang mama si kang pangusi. Aba. Ayaw mo si pangusi ba? Itugan na ito mong mama ni ay. Sa pagkamama na niya, isubi ang mama. Ikaw man nag-away ana, nausa man kawasangilan man Ikaw man nimo. nagkusi. Gibat, kisa kusi nimo. Kamong duwa. Hindi ka mong duwa. Ikaw rin nagkusi ano, wag Wala, mo oy. nilabot eh. Ako mo pasagulan nimo. Away nimo siya, sa pangkamama Ma! niya. Oo na. Ilong ra gud diha kay madunggan ta Si mama Jimmy og si nimo. Rondon o, giaway ko nila. Ala ka da ron ay muli na kukunan nimo. Na, nilakaw na si Jimmy. Klaro kay siya nagpusi. Na, kawan no, amigo tabi o, amigo. Dili ko. Tik-atik na kang amigo sa ko kay mukaon kag pan. Na, nalagi kay Pan. Dalua gid nimo oy, pero sige lang. Yung balay o wala na human bati kayo. Ako din ay panidaan si Gibart, bas malipat siya, kwaon ko na iyang pan para wala siya pan. Panidaan ko ni si Gilbert, basig malipat sa siyang Pan. Bahala na to si Jimmy. Na, naalagi ka diri. Yan, naniid lang kong Gibart be. Kung sa man ka diri. Naniitod ko ni Gilbert kay yung Pan. Taguan na. Namigo na tao. Laban ba ka ganina? Naninong, ikaw manggod. Ay saba kay matakpan tang Gibart o mangtas ba kayo. Ato day ko ilagi Brad kay gipalitan mo daw siya siyang papa og isa ka supot nga pa niya. Mangatag mo na siya sa kuha. Hala na si Dudong. Pag-aaday ko ning pan kay manghatag di ani sa kuha. Dali, Brad, naalagi ka. anak man si mama nga gipalitan daw kag pan sa iyong papa. O, tinuod man ang giingon sa imong mama. Apa na imong pan? Dali, dali, Oh, kaon tagay daw o. ko. Tagay daw ko. Isa lang sa, permero pa man. Gawa po sa imong kukuoy. Dili, oy. Na lamian. Dili Oy. na, tamis mo na. Wow! Mga bukayo man day flavor ani oh. Kato maning squash bread man ni. Squash bread oh. Ayaw saba sa ilahan no. Sila Jimmy og si kabalo ka gani ha. Ni ani si Jimmy og si Juan Rondon pero wala lang ko gitagaan oy kay di man pud na sila manghatag. Dalua po nimo. Itagaan day nimo. Di man na sila manghatag sa kuha. Bisan pa magdili manghatag ang bata sa imo ha. Kung manggiyatagon ka, manghatag yapon ka. Di kung kabalo ka, kung naa na sila ila man pong taguan, ang ilang gibuhat sa kuha, ako na pong gibuhat sa ilaha. Gani, mas nindot na lang bisag di katagaan, manghatag yapon ka. Kadaghan kayo blessing mabot sa imo ha. Tinuon na pero para ron putos ila para matagam sila. Lami daghan kay na. Oh, daghan tayo. Ikaw na akong tagaan kay Wow. manghatag pagka sa kuha. Uy, nanglubong naman na imong kukuan ng mga pan, oy. Wala oy, ibutang na to ning kuan. Butang na to nagdahon. Dahon sa saging. Sige, mangitatag dahon sa saging. Kulay kuha kay Asa dapit? ang kun Asa dapit ka mo? Lambe? Ay dito ko ilang Uncle Idjo. Naman si Uncle Idjo Di diha. ako'y gunit be. Hindi. Ikaw, Ayaw. kuan. Ayaw. Ikaw, kuan. Ayaw kwai ha. Kay taas kay kuko. Ayaw Put kwai lang. ha. Dudong,
nakakuha na ko dahon sa saging pero gagmay. Okay raman ang gagmay pa, kay gagmay pa man ta. Dai sulod tas among Dili ta sa balay. sulod, kaya masig makita nila. Bago gud ni among balay. Ako, wala pa nang human no. Wala pa na human oy kay kulang og lansang, wala kapalit si Papa og lansang. Kulit-kulit ang abwa. Sige. Butang kong isa. Ikaw na po. Utang mo kung isa. Ako'y gunit kaya ako may tag-iya. Sige daw. Lamia ni. Uy. Wow, ikaw na po. No. Ipatong na to para managhan. Ay, oh, pwede no? Mm. Nagdikit-dikit lagi ni sila. Oh, ikaw na po. Dagana day sa imong pan. Uy. Oh, kita na may mga on Oh, dagan kaayo. Balig 100 manggoro ni sa panadero ni gipalit. Wow. Wala ko kabalo, oy. Asa ni Ingit gipalit ni pa. Mama, pero si Mama gyud napalit ani. Taga-iman man ang naglutuan ni. Taga-iman ang nagluto ana. Lamit kaayo. Dagana sa pan. Uy, Wow. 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 Dapat yun di ayo abi nagugula na. Napo, oy, daghan ba ni? Wow. Wala na, oy. Na, Ato lang iso iso na na. to. Ni. Okay, Saban ka ni Papa. pag-pray sa kay before ta mo kaon. Ikaw laliampo. Thank you sa pan nga among kaonon Lord. Salamat Ginoo sa panalangin. In Jesus name, amen. Yehey. Dapat po magkaon, nag-pray man yun, Oh, di ba? mag-ampo jud. Oh. Kunya, Sige, bahinon na lang siguro na to. hindi mo kaon lang ta. Kaon lang ta. Ani. Sige, diha man ka ni kuha. Di Ay, ka diri po ko pikas. kuha. Daw? Papasa na tong kaon. Oy, murag yung squash bread, oh. Yan, oy. Tayo. Hindot ani, palitan na tong Pepsi. Picture, may tindahan dira kay bukid na eh. Ah, So, indot ang tanik na ipang tulak. lagi wala mo gutay. Kaon kong ko. Nya, kaon. Ato sa uda sa paoy. Ano mabot sa kasapa? Mag-inom kong tubig kay murag ni nakadiri oh. Ayaw inom diya sa sapa kay sa libangan na. Libya man na kay naka-water dispenser man na diya sa babaw. Ay nakabades Spencer day na. Oh. Ay mukuyog na lang ko kay mura pa kong natukan. Ayog lakaw kay kano nag-iro. Dili na to siguro. Wala naman to sila Jimmy Rondon, uli naman to Sila, sila. ano nag-iro? Basig kuhaon na nila ni Jimmy Girondron. Wala na lagi, mainom na kong tubig oy, uhaw na kayo oy. Sure ka, nilakaw na sila. Nilakaw na sila oy, layo na kayo, nakita na kung tuwa na dito sa ikapitong bukid. Sige, balik lang tayo. Tabunin na anang supo to. Kay, Dahil. tabunin lang Ay sa na. hulatas ako kay kasi mapakan kong bayakon o tubiha ron. Tara, tara. Nakakita bayad ba na ako sila kagawad yaga na Ya ano to? Dito na o, diluksok. Ilang ginauban, wala ni gawas oy. Lakaw na sila gibart, oh. Namit yung pan. Magsalit tagkaon kay kasi maabot ko sila. Ni ang manggigot. No? Ang manggigot ba? Mas tagkaon kung maabot ko sila. Magkayag taon kay sa tagtulon. Namit pan gibahar pan. Aw ko kaya mga hatag sila dihok doon to ni. Awat na di wala na dahon na lang. Tapos so kaum. Doon, na lang kaya wala ba tayo tubig dala? Oo. Nang panilo lamig ilang pan ba no? Ako sa namalit anino? Palisod kag tulon? May tubig ganun no. No, sa punis gibart di ko magdalag tubig. Bahinon to ng sobra ron nabilin oh unom. Inong tani? Ito. Di ang dyan bahinon. Ay, basig. Hindi po nasa maurot niya. Di na ito kan uno. Di pa sa mga ulit no. Kagabiyaan man nila. Busog na kuto sila. Manit no. Ngita pa itong tubig. Busog pa man kuto sila. Di ba biyaan nila. Kaon sa o. Kaap mong sa buko. Ako di na ko. Hindi na ko. Kung ka? Tuang ko eh. Deb, basig wala na to atong pan ron. Ito no, basig tangan na itong iro. Basig gitukob na to kuan mga iro. Basig ibalik sila ron ron si Jimmy. Tara. Kaya Basig basig. ilang gibidong-angan ang pan ba? Gani no. Basig ilan na tong gilaway-lawayan. Tara. Basig ilan na tong gibidong-angan. Bunga tao. Hala, ilang kaon! Pan!